adlaw sa tanano. Karon ako introduce ang ato ang livelihood program diri sa GH State College nga tungduhan sa ato ang administrator diri sa Kanuto Campus nga si Ma'am Evelyn si Katag. Mayong adlaw po, salamat kayo Director sa Extension. Among i-introduce and ato siyang pangutanon ang ato ang usa sa mga beneficiaries nga diin mo'y recipient sa ato ang extension program nga mao ang gitawag nga lemongrass jelly spread. So, pwede ka namo mapangayuan sa inyong mga hunahuna o kung sa gikaayuhan nga mahatag ini sa inyong pagkainahan sa ato ang komunidad diri sa Biswangan Likod sa Pagdal Sur. Para na akong mga isip, mama, anak ko yung diri sa lake sa Biswangan Likod. Dako kayo akong pagpasalamat sa JETS College nga nasa extension program nga nitungod sa livelihood nga kaming mga mama. Dako jud kayo benepisyo namo ang maong program tungod kay gamay ra niyang kapital nga mohaton magamit dayon tapos makabenepisyo ni siya number 1 gyud sa health sa pamilya kay tambal man gyud siya sa high blood man jud ang lemongrass then maka-digest pud siya so gamay ra jud og kapital plus ang mama nga nakabalo ni makabalo so nana may dugang income sa among pamilya so dugang pa jud sa mga skills nang salamat jud kay sa JETS nga na-appeal jud mi ani nga mga program tungod kay dako kayo katabang dugang sa among panungdanan sa pamilya salamat kayo. Ang istorya nga proyekto gikan sa GH State College makadako gyud sa katabang bali dugang income sa nabuhian kay sa okay kayo panghatag ng mga buhion ama sa baboy, manok, baka, mga tabaw. Ako ay katabang labi na sa mga ginahanglan gyud. Ako si Jolinda Umang, taga Purok Dos, Poblacion Likod, Sumbuanga del Sur. Sa ako nang nakadawat sa maong dispersal nga baboy, pinaagi sa pagtabag gikan sa GH Release. O nagpasalamat usab ako nga ang baboy nga ilang gihatag sa kuan nakapaanak ra gyud o nagpasalamat usab ko nga ang baboy makaginansya ra ko makatabang pud sa pandemic karong higayuna o karon ako na usab nga iuli ang baboy nga akong nadawat sa maong programa.